kini sa sentro Santo Niño, Paris. Ato pagasugdan ang akong topiko nga Eucharist sa pangutana. Unsa man ang Santos nga Misa o Holy Eucharist. Ang Eucharistia mao ang espiritu nga timaan ug halandon nga sinugdan sa panag-uban diha sa Dios nung kinabuhi ug sa maong panaghiusa sa katawhan sa Dios diin ang pagkamao sa simbahan giampingan nga ang Santos nga Eucharistia mao ang kinatasaan nga buhat sa Dios sa pagkabalaan sa kalibutan. Diha ni Ginoong Hesus og ang pagsimba nga gihalad kang Ginoong Hesus og pinaagi kaniya gihalad ngadto sa Amahan diha sa Espiritu Santo. Ang Santos nga Eucharistia usa ka sakramento o sakripisyo diha sa Santos nga Eucharistia ubos sa dagway sa pan o bino. Ang Ginoong Jesucristo naa gihalad o gidawat o nadawat. Ang Santos nga Misa mao ang katapusang panihapon. Lucas 22 Tudling 14 paingon sa 20 nga nag-ingon. Pag-abot sa takna, mitambong si Jesus sa kananan, uban sa mga apostoles, o nilingon siya kanila. Dako kaayo ang akong kinuha sa pagkaon uban kaninyo, nining panihapon sa kasulugan sa Pasko, sa pagsaylo. Sa dili pa ako mag-antos, kay sultihan ko kamo nga dili na gayud ako mukaon ini hangtod nga himuon kini dito sa gingarian sa Dios. Unya gikuha ni Jesus ang kupa o nagpasalamat siya sa Dios og niingon, dawatan ninyo kini, bahina ninyo, kay sultihan ko kamo nga sukad karon dili na ko mainom nining bino hangtod maabot ang gingarian sa Dios. Unya gikuha niya ang pan o nagpasalamat siya sa Dios. Unya gipikas-pikas niya kini o gihatag kanila nga nag-ingon, mao kini ang akong lawas nga ihatag alang kaninyo. Buhatan ninyo kini aron paghandom kanako. Human sa panihapon, gikuha usab niya ang kupa o nagpasalamat siya sa Dios. Yatag niya kini kanila o maingon siya, ining kupa mao ang bag-ong kasabutan sa Dios. Tiniman-an sa akong dugo nga giula alang kaninyo. Tungod niini, gitawag kini ni San Pablo o balaang panihapon. Buhat 20 Tudling City. Giingon, sa unang adlaw sa semana, nagsigong kami aron pag-ambit sa balaang panihapon. O ang mga tao, giwalihan ni Pablo hangtod sa tungang gabi kay mugkikan man siya sa pagkasunod adlaw. Ang Santos nga Misa sa sinugdan gitawag kini og sa Latin og Eucharistia nga nagpasabot og thanksgiving. Ang panihapon sa Ginoo gitawag og Eucharistia tungod kay sa maong panihapon ang si Ginoong Jesus nagpasalamat sa Dios nga Amahan. Lucas 22 Tudling 14, 15, 19 o 1 Corinto 11, 23, 24. Giingon, kay nadawat ko gikan sa Ginoo ang pagtulunan nga akong gitudlo kaninyo nga ang Ginoong Hesus sa gabi nga siya gibuhian, gikuha siya sa pan, unya nagpasalamat siya sa Dios o gipikas-pikas niya ang pan o miingon, o kini ang akong lawas nga alang kaninyo, buhata kini aron paghandom kanako. Ang panihapon sa Ginoo gitawag usab kini og
sa santos nga Eucharistia usa ka sakramento sa mga Kristiyanon nga sila iya sa Dios tungod kay kini mao ang pagtulunan. Ilang gidawat gikan gayod mismo ni Ginoong Hesus. Sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto 1 Corinto 11 tudling 23 sa 24 mayon siya. Kay nadawat ko gikan sa Ginoo ang pagtulunan nga sa akong gitudlo kaninyo nga ang Ginoong Hesus sa gabi nga siya gibudian gikuha sa pan unya nagpasalamat siya sa Dios o gipikas-pikas niya ang pan ug niingon, mao kini ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo, buhatan ninyo kini aron paghandom kanako. Ang santos nga Eucharistia usa ka sakripisyo tungod kay diha niini giula ni Ginoong Hesus ang iyang kaugalingong alang sa kapasaylohan sa atong mga sala. Mateo 26, tudling 26 sa ingon sa 28 nga nag-ingon, samtang nangaon sila, nikuha si Jesus sa pan, nagpasalamat sa Dios o gipikas-pikas niya kini o gihatag sa iyang mga tinun-an. Ibalik-balik niya sa pangingon, dawatan ninyo kini o kana, ningon siya kini ang akong lawas. Unya gikuha niya ang kupa o nagpasalamat na usab sa Dios o gihatag kanila. Imna kini ninyo tanan. Siya mingon, kini mao ang akong dugo nga naglig-on sa kasabutan. Ang akong dugo nga giula alang sa daghan aron mapasaylo sa mga sala. Nausab sa Ebanghelyo ni San Lucas, Lucas 22, tudling 19 paingon sa 20. Humanabanhaw ang Ginoo nagpikas-pikas na usab siya sa pan. Lucas 24, 30, paingon sa 31, hangtod sa 35. Sa ilan ng pagpanihapon, nikuha siya sa pan o gipananglanginan niya kini o niya pikas-pikas na usab niya o gihatag kanila. Diya nakabuka ang ilang mga mata o nakaila sila kaniya. Apan nahanaw siya. Unya gisaysay sa duha ka tawo ang nahitabo dito sa dalan o ang pagkaila nila sa Ginoo sa iyang pagpikas sa pan. Sa libro sa buhat sa mga apostoles akong mabasa nga nagtigom ang mga apostoles alang sa balaang panihapon sa Ginoo. Buhat 20 tudling 7. O nagpikas-pikas sila sa pan. Ingon din unya may balik si Pablo sa itaas o gipikas-pikas niya ang pan o mikaon. Nakigsulti siya kanila hangtod sa kadlawon o unya mipiya siya kanila. Sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga Kristohanon sa Corinto akong mabasa nga si San Pablo nagpikas-pikas na po sa paan. 1 Corinto 10, tudling 16. Niingon, ang kupa sa panalangin nga tungod niini, ipasalamatan nato ang Dios. Dili pa kini pakiambit man nato sa dugo ni Kristo, inig-inom nato gikan niining kupa. O dili ba pakiambit man nato sa lawas ni Kristo, inigkaon nato niining pan nga atong gipikas-pikas. Nausab sa 1 Corinto 11, tudling 23 sa ingon sa 24. Diha sa santos nga Eucharistia, akong maangkon ang tinuod natong kalanon nga giingon ni Ginoong Hesus sa Juan 6, tudling 27. Ayaw ka mo paghabo alang sa kalanon nga madunot, kundi sa kalanon nga mulungtad ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Og mao kana ang giingon ni San Pablo nga pan nga espirituhanon. 1 Corinto 10, 2 paingon sa 3 nga nag-ingon, pinagi sa panganod ug sa dagat gibunyagan sila ang tanan ingon nga mga sumusunod ni Moises ang ilang gikaon pan nga espirituhanon. Kini mao ang kalanon nga maghatag kanato og kinabuhing dayon, mao ang pan nga gikan sa langit nga mao si Ginoong Hesus.
Juan 6, tudling 33. Nag-ingon. Kaya ang pan nga gihata sa Dios mao siya nga mikanaog gikan sa langit o naghatag o kinabuhi sa kalibutan. Sa pagtudlo ni Ginoong Hesus niini maong pagtulunan, iya nang daan gipasidan-an nga lisod kining tuhuan o dawaton. Hinungdan ang ingon ang Ginoo sa Juan 6, tudling 47. Sultihan ko kamo. Ang mutuo may kinabuhi walay katapusan. Sulat Yapo ni San Juan, Juan 6, tudling 49, angkot sa 51, niyon ang atong Ginoo. Ang inyong mga katigulangan ni kaon sa mana dito sa mingawan, apan nangamatay gyapon sila. Ang mukaon sa pan nga gikan sa langit, dili mamatay. Ako ang pan nga gikan sa langit nga naghatag sa kinabuhi. Ang mukaon ining pan, dili gid mamatay, ug ang pan nga akong ihatag mao ang akong unod aron mabuhi ang kalibutan. Ang ipasabot ni Ginoong Hesus sa iyang pag-ingon, ang mukaon sa pan nga gikan sa langit dili mamatay, mao ang mukalawat sa Ginoo dili mainferno. Tungod kay kitang tanan dinhi sa kalibutan mamatay gayud sa makausa. Hebreo 9, tudling 27, nga giingon. Kinahanglan mamatay ang tagsa-tagsa sa makausa o tapos ni ana hukuman sila sa Dios. Ang giingon nga dili mamatay, nagpasabot nga dili ma-impierno. Tungod kay ang impierno mao ang kaduhang kamatayon. Gipadayag 20, tudling 14 nga nag-ingon. Unya ditambog ang kamatayon o ang Hades ngadto sa linaw nga kalayo. Kining linaw nga kalayo mao ang ikaduhang kamatayon. Nausap sa gipadayag 21:8. Sulat Yapo ni San Juan atong mabasa nga ang mga Hudiyo naglalis na ining gitudlo sa Ginoo. Juan 6, tudling 52. Giingon. Nakahaling kini og mainit na panaglalisay sa mga Hudiyo. Unsaon man ining tawhana, paghatag kanato sa iyang lawas aron kanon, nangutana sila. Buhat ipasabot nga dunay mga tao nga dili makadawat o dili makatuo sa gitudlo sa Ginoo nga ang iyang lawas mao ang tinuod nga kalanon sa mga magtutuo sa Dios kung Kristiyanos. Apan bisan pa og dunay mga Hudiyo nga wala mutuo, gipadayon gapon ang pagtuon o pagtudlo ni Ginoong Hesus. Juan 6, tudling 53 paingon sa 58 nga giingon. Sultihan ko kamo, kung dili kamo mukaon sa unod sa anak sa tao o dili kamo moinom sa iyang dugo, dili kamo makabaton o kinabuhi dayon. O sa Juan 6, tudling 60, giingon, daghan sa iyang mga tinun-an nakadungog niini og niingon, lisod kaayong dawaton kining pagtulun-ana. Kinsabay makasabot niini. Nasayod si Ginoong Hesus nga dunay nagbagulbol, apan padayon gyapon niyang gitudlo ang pagkaon sa iyang lawas. Juan 6, tudling 61 nga nag-ingon. Bisag walay nagsulti kaniya, naibalo si Jesus nga nagbagulgol ang iyang mga tinun-an bahin niini. Busa giingnan niya sila, nakapabugnaw ba kini sa inyong pagtuo kanako? Tungod niini daghan sa mga tinun-an ni Ginoong Hesus ang namiya o wala na gayud musunod kaniya. Juan 6, tudling 66. Giingon, tungod niini daghan sa iyang mga tinun-an nibiya o wala na gayud musunod kaniya. Kini na ang mga tao nga mibiya sa Ginoo naghulam sa mga tao karon nga mibiya sa simbahang Katoliko. Tungod kay dili sila mutuo sa pagpangalawat sa lawas o dugo sa atong Ginoong Jesucristo. Lain na sa mga pangutana, nindot na kanay pangutana. Kano sa amang gimugna
ni Ginoong Hesus ang santos nga Eucharistia. Ubab, gibog nga ni Ginoong Hesus ang santos nga Eucharistia diya sa iyang katapusang panihapon. Mateo 26, tudling 26 sa ingon sa 28 o Lucas 22, tudling 19 sa ingon sa 20. Nga nag-ingon, samtang nangaon sila, mikuha si Jesus sa pan, nagpasalamat sa Diyos o gipikas-pikas niya kini o gihatag sa iyang matinun-an. Dawatan ninyo kini o kana, niingon siya. Kini ang akong lawas. Lain usab nga pangutana. Doon sa man pagkahimo sa pan o pino ngadto sa lawas o dugo ni Ginoong Jesucristo. Subag, nahimo ang pan o pino ngadto sa lawas o dugo ni Ginoong Hesus pinaagi sa balaang gahom sa Dios. Kay walay dili mahimo sa Dios. Lucas 1, tudling 36 sa ingon sa 37 nga nag-ingon, hinumdumay ang imong paryente nga si Elizabeth. Giingon nga dili siya manganak apan karon unom na kabulan ang iyang pagsabak bisag tigulan na siya kaayo kay walay dili mahimo sa Dios. Ang paghimo sa pan o pino ngadto sa lawas o dugo ni Ginoong Hesus nga hitabo diya sa pag-ingon ni Ginoong Hesus sa Lucas 22 tudling 19 paingon sa 20. Unya gikuha niya ang pan o nagpasalamat siya sa Dios. Unya gipikas-pikas niya kini o gihatag kanila nga nag-ingon, mao kini ang akong lawas nga gihatag alang kaninyo. Buhatan ninyo kini aron paghandom kanako. Human sa panihapon gikuha usab niya ang kupa o nagpasalamat siya sa Dios. Ihatag niya kini kanila o giingon siya, kini kupa mao ang bag-ong kasabutan sa Dios. Siniman-an sa akong dugo nga giula alang kaninyo. Wala maingon ang Ginoo kini ang simbolo sa akong lawas, kundi literal gayud nga gisulti sa Ginoo. Kini mao ang akong lawas. Ang mga apostoles mituo sa Ginoo og minimo sa pagpikas-pikas sa pan og ilang gilitok ang maong tulong sa atong Ginoo. 1 Corinto 11 tudling 24 nga nag-ingon, unya nagpasalamat siya sa Dios og gipikas-pikas niya ang pan og niingon, mao kini ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo, buhata kini aron paghandom kanako. Lain na po sa nga pangutana mga ison aron ato gyud maklaro. Nagpadayon ba ang Ginoo hangtod karon sa paghimo sa pan o bino ngadto sa iyang lawas o dugo? Subag, nagpadayon hangtod karon ang paghimo ni Ginoong Hesus sa pan o bino ngadto sa iyang lawas o dugo. Pinaagi sa iyang mga pari. Nahitabo kini panahon sa pagkonsagra sa pari, giingon, ipasabot nga pinaagi sa pagkonsagra sa pari na hitabo ang pagkahimo sa pan o pino ngadto sa lawas o dugo ni Ginoong Hesus. Diha sa konsagrado nga pan o pino ang Ginoong Hesus mismo buhi og mahimayaon anaa sa tinuod og mao kayo ang iyang lawas o ang iyang dugupan sa iyang kalag o pagka-Diyos. Sa Biblia sa 1 Corinto 11, tudling 23 sa ingon sa 25, ang pagtulunan nga akong gitudlo kaninyo nga ang Ginoong Hesus sa gabi nga siya gibudian ni kuha sa pan. Unya nagpasalamat siya sa Dios o gipikas-pikas niya ang pan o miingon usab siya, mao kini ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo, buhatan ninyo kini agi paghandom kanako. Human sa panyapon gikuha niya ang kupa o miingon, mao kini ang kupa sa bag-ong kasabutan nga gitiman-an sa akong dugo, matag inom ninyo niini, buhata sa paghandom kanako. Si San Pablo nga misultik niini usa ka pari, Roma 15 tudling 16 nga nag-ingon, sa akong pagkasulugoon ni Kristo Hesus sa pag-alagad sa mga dili Hudiyo
nag-alagad ako ingon nga pare aron pagwali sa maayong balita nga gikan sa Dios aron ang mga dili Hudiyo dawaton sa Dios ingon nga halad nga gibalaan sa Espiritu Santo. Si Ginoong Hesus ang Pangulong Pare sa mga Kristohanon. Hebreo 3:1 buhat ipasabot, si Ginoong Hesus ang unang nihimo sa Santos nga Eucharistia kun misa. Lucas 24:30 o sa Hebreo 3:1 mga igsoon kong Kristohanon. Nga gitawag usab sa Dios, himuan ninyong pinag-ingnan si Jesus ang apostol o pangulong pare sa pagtuo nga atong gihuptan. Lucas 24:30 sa ilan ng pagpanihapon nikuha siya sa pat o gipanalaginan kini o gipikas-pikas niya o gihatag kanila. Lain na sa pangutana mga igsoon. Kano sa aman gihatagan sa Dios o gahom ang mga pare paghimo sa pan ug bino ngadto sa lawas ug dugo ni Ginoong Hesukristo. Upag gihatagan sa Dios ug gahom ang mga pare paghimo sa pan ug bino ngadto sa lawas ug dugo ni Ginoong Hesus diha sa katapusang panihapon. Pinaagi sa pag-ingon sa atong Ginoo sa Lucas 22:19, buhatan ninyo kini agi paghandom kanako. Lain na po mga pangutana mga igsoon aron ato gimahayagan. Diyon taman sa mga pare paghimo ang pan ug bino ngadto sa lawas ug dugo ni Ginoong Hesus. Ubag gihimo sa pare ang pan ug bino ngadto sa lawas ug dugo ni Ginoong Hesus pinaagi sa iyang pagbitok sa mga pulong ni Ginoo sa Ginoo. Lucas 22:19, mao kini ang akong lawas nga ihatag alang kaninyo. Buhatan ninyo kini agi paghandom kanako. Kining maong mga pulong sa Ginoo gilitok sa mga pare 1 Korinto 11:24 nga nagingon. Unya nagpasalamat siya sa Dios o gipikas-pikas niya ang pan o miingon, mao kini ang akong lawas nga itudyan alang kaninyo. Buhatan ninyo kini agi paghandom kanako. Pagitok sa mga pare sa mga pulong sa Ginoo nahimo ang pan o pino ngadto sa lawas o dugo ni Ginoong Hesus. Ang mga apostoles bituo og nanudlo nga ang pan o pino nahimong tinuod kayod nga lawas o dugo ni Ginoong Hesus. 1 Korinto 10:16 niingon si San Pablo, ang kopa sa panalangin nga tungod niini gipasalamatan nato ang Dios dili ba kini pakig-ambit man nato sa dugo ni Kristo inig-inom nato gikan niining kopa. O dili ba pakig-ambit man nato sa lawas ni Kristo niinig kao nato niining pan nga atong iyang gipikas-pikas. Ang pagkahimo sa pan o pino ngadto sa lawas o dugo ni Ginoong Hesus gitawag og transubstantiation. Diya sa transubstantiation nagpabilin ang dagway sa pan o pino apan ang samsan o pagkamaon ini lawas na og dugo ni Ginoong Hesus Kristo. Nahimo kini tungod kay ang tanan mahimo sa Dios. Lucas 1:37, si Angel Gabriel miingon, kay walay dili mahimo sa Dios. Busa diha sa dagway sa pan ug bino atong gikalawat ang lawas ug dugo ni Ginoong Hesukristo. Sa tuig 700 dito sa Lanciano, Italy, usa ka pare nga adunay pagduwa-duwa sa lawas ug dugo sa Ginoo. Gimilagruhan sa iyang pagmisa kay ang pan o pino nakita nila nga nahimong tinuod nga unod o tinuod nga dugo ni Ginoong Hesukristo. O tungod sa simbahan sa iglesia nga gitukod sa Ginoo nga padayon nga muhandom sa paghalad ni Ginoong Hesus sa iyang kaugalingong santos nga Eucharistia.
padayon sa kitang makakaon sa tinuod na natong kalanon nga mao ang lawas ni Ginoong Hesus. Pangutana, nganong pare naman ang muinom sa bino nga ang giingon sa Ginoo ang mukaon sa pan sa iyang dugunod o mainom sa iyang dugo. Tubag, sa pagdagan sa mga katuigan, ang pari na lang ang literal na muinom sa bino tungod sa church development. Ang church development mao ang panahon nga ang mga Kristohanon milambo na o mikaylap na. Buot ipasabot, bidaghan na ang mga Kristohanon. Dili na kinahanglan nga literal nga pag-inom sa bino tungod kay si Ginoong Hesus ang kinatibuk-an anaa sa usya sa bino. Aron usab mapanalipdan ang pagkabalaan sa dugo ni Ginoong Hesus batok sa pagpasipala. Sa laing bahin usab atong aron ang santos nga misa mahuman gayud sa usa ka lamang ka oras. Usa lamang ka oras ang santos nga Eucharistia tungod kay mao kini ang katapusang panihapon sa Ginoo. Kay ang normal nga oras sa pangaon dili man mosobra sa usa ka oras. Kay kung ang tanan mosimba sa tagsa-tagsaon o pag-inom sa kupa mosobra gayud sa usa ka oras. Ang pagsaulog sa panihapon sa Ginoo basin maabtan pa og usa ka adlaw. Busa ang dili literal nga pag-inom sa bino kung dugo wala magpasabot nga wala nato makalawat ang dugo ni Ginoong Hesus. Kini tungod kay bisan asa sa duha unod og dugo atong kalawaton ang tibuok nga Kristo. Kini tungod kay si Ginoong Hesus mao ang tanan og anaa sa tanan. Kolosas 3:11 nga nag-ingon, tungod niini wala nay Hudiyo o dili Hudiyo, mga pinuli o dili pinuli, mga luog o mga langyaw, mga ulipon o dili ulipon, kay si Kristo mao ang tanan o anaa sa tanan. Dugang usab ni ana sa atong pagkalawat ang pari moingon lawas ni Kristo. Busa nakalawat nato ang dugo ni Ginoong Hesus tungod kay ang lawas mao ang unod og dugo og walay lawas og unod nga walay dugo. Ang pag-ingon sa pari lawas ni Kristo mao ang gipasabot ni Ginoong Hesus sa Juan 6:57. Ang buhing amahan mao ang nagpadala kanako og tungod kaniya buhi usab ako. Sa samang pagkaagi ang mukaon kanako mabuhi tungod kanato. Lain na usab nga pangutana. Nganong nipis man o puti ang pan o ostiyas nga atong gikalawat? Tubag, nipis o puti ang ostiyas nga atong gikalawat tungod kay gipadayag kini sa Dios diya sa daang tugon. Exodo 16:4 sa ingon sa 14 o 15. Ang Ginoo miingon kang Moises, magpaulan ako pan alang kaninyong tanan adlaw-adlaw. Kinahanglan manggawas ang mga tao aron paragtigom og pan nga igo lamang nga anang adlaw. Niining pagkaihik pag-agiha sa kasulatan ko sila kung kuman ba sila sa akong sugo kanila. Sa pagkaugana sa yamog nakakita sila og mga butang nga nipis o puti. Ingon sa nipis sa yamog diya sa yuta. Wala sila masayod kung unsa kadto o nagpangutanan sila. Unsa man kini? Ningon kanila si Moises, mao kini ang pagkaon nga gatag sa Ginoo kaninyo aron inyong kanon. Sa pagsaulog sa santos nga Eucharistia, gihimo sa pare ang pagtika-tika sa pan. Sama sa gibuhat ni Ginoong Hesus sa iyang pagtika-tika sa pan sa katapusang pangyapon.
apan ang gipaambit alang sa katawhan gipikas-pikas o gipaanbahin sa daan aron hanay ang pagsaulog sa Santos nga Eucharistia. Pangutana, nga naman ang Holy Eucharist itawag man og Holy Mass. Subag, ang Santos nga Eucharistia itawag og Santos nga Misa tungod sa Latin priest ang mga pulong Latin nga ini Miss is ang nagpasabot og go and is dismissal nga gihubad pag-usab go the mass is over. Sa Bisaya, paglakaw kamo tapos na ang misa. Nagpasabot-usab og Santos nga pagpanglakaw o pagdala aron musanyaw o musaksi sa ebanghelyo. Mao nga ang Santos nga Eucharistia gitawag usab og Santos nga Misa. Mga igsoon, nahulog na sab ang papel sa akong paghatag sa hanay sa pagtulunan sa Eucharistia kung ang Santos nga Misa. Dagang salamat o ang Diyos magauban kanatong tanan sa kanunay. Mayong hapon. Karena pun